Nagkanayon, the only one who can satisfy the human heart is the one who created it. No, the only one who can satisfy the human heart is the one who created it. Mga igsoon, gipadayo nato sa tuang Ebanghelyo karon ang Kapitulo 6 sa Ebanghelyo ni San Juan, din ang Kapitulo 6 sa Ebanghelyo ni San Juan, kini nagisgot mahitungod sa The Bread of Life Discourse sa tuang Ginoong Hesukristo. Ugo natong tanawon, si Jesus mingon, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayud gutumon, ang mutuo kanako dili nagayud uhawon." No, nga kun nato ang tanaw, nato ang tan-aw o gato ang pamalandungan ang atong kahimtang, no? Aron kita makatugkad ug makasabot niining giingon ni Jesus nga ako mawang pan sa kinabuhi. Kung ato ang pamalandungan sa Jesus miingon gayud nga na sa tuang Ebanghelyo nga ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan. Sa laing bahin miingon usab si Jesus nga ang kabubuton sa amahan mao nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Unsa man ang importante nga pulong mao ang pulong nga hatag. Nga sa ato pa kinsa man ang gihatag sa amahan ngadto sa iyang anak nga mao ang atuang Ginoong Hesukristo. Ang gihatag mao kitang mga tao. No, nga kun atuang tan-awon ang atuang kahimtang mao nga kita gihatag sa Dios ngadto sa iyang anak. Ug sanglit gihatag kita sa Dios ngadto sa iyang anak, gipakita usab nga kanato nga si Jesus ang anak nga gihatagan sa Dios, no, kanato siya mao ang ato nga pagkaon sa kinabuhi. Mao na sa ginaingon na unsa maning pagkaon kinahanglanon, basic nga kinahanglanon nga na sa kinabuhi sa tao. Mao na nga kun atong tan-awon isip hinatag sa Dios, isip iya sa Dios, gipakita o gitudlo gayud nga na kanato ang pagkakinahanglanon sa tuang Ginoong Hesukristo nga na sa ato nga tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao nang giingon ako sa makadaghan nga higayon nga si Jesus dili somebody nga duulan lamang nato panahon sa panginahanglan. Si Jesus dili lamang usa ka tawo nga ato ang pangitaon kun duna tay pangayuon ngadto kaniya. Mao nay giingon si Jesus dili pakapin nga na sa ato nga kinabuhi. Isip pagkaon sa kinabuhi mga kaigsunan, unsa may gipakita niini nga si Jesus kinahanglanon. Si Jesus importante bililhon nga na
sa kinabuhi sa tao. Nganuman tungod kay kun atong pamalandungan si Jesus maul lamang no ang makatagbaw sa kagutom ug kauhaw nga espirituhanon nga anaa sa matag usa kanato. Si Jesus maul lamang ang makahatag og kinabuhi sa ato ang pagpakabuhi niining kalibutana. Siya lamang ang makahatag og kahulugan sa atong pagpakabuhi niining kalibutana. Mao na nga unsay giingon ni Jesus mga kaigsunan, without me you can do nothing. Without me you are nothing. Nganuman tungod kay kun atong tan-awon who gives life no and meaning sa atuang pagpakabuhi sa kalibutan, way lain kundili ang ato nga Ginoong Hesukristo. No, mao na nga unsay giingon ni Jesus, no? Kinahanglanon nga kita muduol kaniya. Kinahanglanon nga kita mutuo kaniya. Kinahanglanon nga kita mukaon kaniya. Kinahanglanon nga kita makighiusa kaniya. No? Mao na nga naa ang importance no sa Ginoo nga na gayod sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Ikaduha, anaa ang pasalig nga gihatag sa Ginoo nga sa mga tao nga muduol ug mutuo kaniya. No? Mao nang angayan natong hinumduman, no? Ang pasalig alang lamang niadtong mga tao nga muduol ug mutuo kaniya. No, ang dili muduol, ang dili mutuo aw dili makapahimulos sa pasalig nga gihatag sa atuang Ginoong Hesukristo. Unsa man ang iyang pasalig mga kaigsuunan, no? Nga dili siya kawad-an. Dili siya kawad-an bisag usa sa tanan nga gihatag sa Amahan ngadto kaniya. No? It does not mean no nga dili siya kawad-an, it does not mean no nga dili ta makaagi og mga pag-antos. No, sayop ang paghuna-huna nga kun mutuo ta ug muduol ta sa Ginoo, mawala ang tanang no mga pagsulay or problema ug mga kalisdanan sa tuang kinabuhi. Unsa man ang pasalig mga kaigsunan nga dili siya kawad-an nga sa ato pa anaa ang paningkamot sa Ginoo, anaa ang paningkamot ni Jesus sa pagtabang ngana kanato sa pag-uban, sa pagdasig, sa paggiya kanato luyo og taliwala sa mga pagpanlimbasog nato sa atong pagpanaw niining kalibutana. Mao bitaw nga gipakita sa atoa nga unang pagbasa karon nga unsa man no ang makalilisang, ang mapintas nga pagsugod sa pagpanglutos sa mga magtutuo. Nga gumikan sa maong pagpanglutos mga kaigsunan
giingon sa tuang unang pagbasa karon nga nagkatibulaag, no, ang mga magtutuo. Nindot ba na, no, nga gilutos ka? Nindot ba na nga naa ang pagdakop, naa ang pagpriso, naa ang pagpatay, gumikan sa imuhang pagtuo, pagsunod sa tuang Ginoong Hesukristo? Dili. Apan kun atong tan-awon, bisan niining maong pagpanglutos sa mga magtutuo, bisan kung sila nagkatibulaag, apan ang ilang pagkatibulaag nahimo usab nga kahigayunan nga masangyaw ang maayong balita ngadto sa nagkalain-laing dapit. No, mao nay gingon, God can write straight, no, in crooked lines. Nga bisan nga na sa mga malisod nga kahimtang sa tuang kinabuhi hinumdumi nga ang Ginoo makahimo niini nga kahigayunan alang sa pagsangyaw sa iyang maayong balita. No, mao nay ginaingon na, no, ginaingon na mga kaigsunan. Bisag kinsa ang gitawag sa Ginoo, anaa usab ang iyang panabang. Naa usab ang iyang pag-uban. No, mao na, whoever God calls, He sustains. Walay gitawag sa Ginoo nga gipasagdaan sa Ginoo. Ang tanang gitawag sa Ginoo, anaa usab ang panabang sa Ginoo. Nung ngano man tungod kay anaa ang iyang paglihok nga walay bisan usa nga gihatag sa iyang amahan nga mawala og mahimulag gikan kaniya. No? Nindot kaayong pasalig nga na sa tuang kinabuhi. Ikaduha nga pasalig mga kaigsunan, unsa man banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. No? Ang pagkabanhaw nga sa ato pa makaambit kita sa kadaugan, kabanhawan sa ato nga Ginoo. No, mao na ang hagit lamang nga na kanato, no, andam bata sa pagduol kaniya. Andam bata sa pagtuo kaniya. No? Og ang pagduol og ang pagtuo sa tuang Ginoong Hesukristo, dili lamang nga magampo ta, dili lamang, no, nga mutuo ta nga siya Ginoo, kundili magsaksi kita. No, mao kini ang pagduol ug ang pagtuo sa tuang Ginoong Hesukristo. Pagsaksi pinaagi sa ato nga buhat, pulong ug kinabuhi. Ngana sa atoa nga Ginoong Hesukristo. Ug mao kini siya ang angayan natong hinumduman, no? Mao na tanawa ragod. Mao na giingon, sugdan ang pagpili ug bag-ong Santo Papa ron ug ang atong mga cardinal electors, ang mga kardinal nga makapili ug mupili, nangandam sa ilang kaugalingon.
nagampo. O gani pila ka adlaw, murag 4 days o ang conclave, no, until such time nga ma-elected ang bag-ong Santo Papa. Ila ning gibuhat mo na duyugan usab nato diha sa pag-ampo, no, nga ang mapiling Santo Papa napili gumikan sa lamdag og inspirasyon sa Espiritu Santo alang sa kaayuhan sa tibuok simbahan. No, ug mauusab unta kini ang ato ang buhaton rong umaabot Lunes. No? Dili lang unta ta, no, nga moadto sa presinto nga dili magampo pag-una. Mo na giingon ato ang tagpamalandungan sa mahingampuon nga pamaagi. Ato ang timbang-timbangon, no, atong ayuhon. Ato ang tan-awon unsa ang kabubuton sa Dios. Aron makapili kita sa husto ug matarong nga mga tao nga mao'y atong pilion nga mangulo nga na sa ato nga katilingban. Hinumdumi ginaingon na mga kaigsuunan, no? Daghang mga maayong tao ug mga maayo untang leader nga wala mapili nganuman tungod kay giusik-usikan sa daghan ang kahigayunan sa pagpili. Pataka lagpili. No? Daghan usab ang mga tao nga napili dili tungod kay angayan. No? Muna ini man magbagulbul ta. No? Muna nga asakuan ang giingon, bahala na ug mapildi ang atong gibutaran. Bahala na. As long as sa ato ang pagbutar, ato aning gihimo o giampuan, gitimbang-timbang, no? Mo na giingon nga, bahala nagmapildi as long as sa kuha mismong kaugalingon para nako mipili ko sa angayan o gusto sumala, no, sa kabubuton sa Dios. Manindog palihog.